bersikulo nga atong pagabasahon sa Roma, Roma Kapitulo 6, Kapitulo 5. Agini o pagpanganda mga igsono, mga higala, labi ka raw mga panahon na. Kapitulo 5, versikulo 12. Palihog lang guglista ninyo din ha. E base mo ingon mo nga ga gabinuang manindawa nagbasa-basa o Biblia, dili man mao na iyang ibasa, unsa man ang Biblia ang iyang gigamit. Muna nga gusto sa nako mga igsono, mga higala, na inyo sa nang isilista, aron ninyong masubay kung unsa ka tinuod ang akong ibasa diri. Muna ang ingon diri, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tao o ang sala nagdalag kamatayon. So ang sala mga igsoon iabot diri sa kalibutan, no? Sa usa lamang ka tao. O kinsa man ni walay lain kun dili ang atong ginikanan sa unang panahon nga gipapuyo sa Dios dito sa tanaman sa Eden. Sila ni mga igsoon. O busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Munang mangutana ko mga igsoon, kinsa man karon ang tao nga walay sala. So mao ni kung moingon ta mga igsoon nga kita wa tay sala, nagpasabot ba nga nasayop ang balaang kasulatan or namutbot lang ta mga igsoon nga wa gyud tay sala, no? Sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan, matag adlaw, matag gabi, sure ba gyud ka ta nga wala gyud ta magkasala mga igsoon? Anghel gyud ka ka nga naa ka dinhi sa kalibutan? Mismo gani ang anghel mga igsoon nakasala pa, no? Nakasala pa ang anghel nga labaw-labaw pagamay sa tao? Unsa pa kita nga tao? Ha? Mao ni mga igsoon ato ning isgutan ang pulong sa Ginoo kay mo ni andiri sa akong likod. Isgut-isgut sa kamaturan sumala sa Biblia. Mao ni ang Biblia atong gigamit mga higala. No? Muni diri nga busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasalaman ang tanang tao, walay walay exempted mga igsoon, mga higala. Muni nga ato ning tunan, no? Kay nakasalaman ang tao, ato ning tunan mga igsoon, mga higala. Muni nga arita sa kapitulo 6, versikulo 23. Nagingon usab diri kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. Nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao ni nga duhanan ni siya mayson, ang bayad sa sala kamatayon. Pero ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Kristo Jesus, no? Mao ni nga naa day puy gasa ang Dios sa mga tao. Muni nga unsaon man nato pag-abil nga makapot nato, maapil ta na mga igsoon kanang gasa nga gisgutan sa Ginoo nga kinabuhing dayon. Kay labi na isulti na rabadaan nga ang tanang tao makasala gyud unya kay ang bayad sa sala kamatayon, pero naay gipalusot sa Ginoo nga duna siya'y gasa nga gitawag kinabuhing dayon sa unsang paagi nga magkabuot na nato mga igsoon, mga higala. No? Mao ni ang pinaka-importante nato aning gapita nga atong pagatunan ining takna. No? Mao ni nga agi pagpahibalo atong basahon ang Genesis disa magyugikan ang tao. Genesis kapitulo 3. Palayog lang kong lista mga igsoon, kaya ito aning kinainayon sa pag-ano, Kapitulo 3, versikulo 19. O atong subayon, kundi sa manigikan ang tao, no? Mayon dire, magpatulo ka sa imong singot o maghago pag-ayo, una pa muhatag kanimog abot ang yuta. Hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan, ini mo kagikan sa yuta o sa yuta ka mo pauli. So meaning mga igsoon, ang tao di ay gikan ta sa yuta, kaya mo may gitawag nga gigikanan o
mubalik sa ang tao dito sa yuta. Mao ni mga